budas ug mga budots. Para ni siya sa mga budots, para ni siya sa mga budas. Nagagmayg mga utok, sige lang og samok-samok. Para ni siya sa mga budots, para ni siya sa mga budas. Nagagmayg mga utok, sige lang og samok-samok. Mga budots, isa kanina ti mailhan, nagatambay sa mga kanto, usay sa eskwelahan para makatilhensya sa mga estudyante. Kung dili mo hatag luoy ang inosente, daga na og biktima ang small time na addict. Sige lag rugby, these guys are sick. Imo lang tanawon mo ingon dayon. Tabis man soy, bigyan ti karon. Ug ang mga budas dali lang sad mailhan, magbuksay-buksay ang ilang nilakwan. Umukon og ilong dali lang madala, masking asa pwede na sila. Kung asa ang budots dito sila magtambayan, gagmayg utok kay pwede masuplatan. Barato ang karne, pilihon pang palingki, eat all you can for everybody. Mga budots so mga budots, mga budots so mga budots. Kung isa ka sa kong pasabot, ayaw daw sa ako og kalagot. Mga budots so mga budots, mga budots so mga budots. Kung isa ka sa kong pasabot, ayaw lang sa ako og kalagot. Para ni siya sa mga budots, para ni siya sa mga budas. Nagagmayg mga utok, sige lang og samok-samok. Para ni siya sa mga budots, para ni siya sa mga budas. Nagagmayg mga utok, sige lang og samok-samok. Daghang klaseng budots ini kalibutan na. Kung ikaw magsusi, makita nimo na sila. Simple lang, two words that I can describe. Gagmayg utok, IQ, nag-inspired. Budots o budas, wala na sila pinag-iba. All I can say for them is nag-aasa. Tamad og labaw sa tanan abusado. Kompleto man ng taog lawas ang mga tunto. Na ay pulis na budot, sige lang pandilihensya. Bisig gamay laghanin ang driver na ginuton pa. Na ay budot sa politika, sige lang og panghot-hot. Kwarta sa tao, gigamit, gihurot. No you know, bukod sa ang budots o budats, pagbantay-bantay sa palibot cause they are so fast. So mini wala ka kabalo, katapat na daay ni mo kuyo kayong tinanawan murag na ay laing plano. Mga budots o mga budats, mga budots o mga budots. Kung isa ka sa kong pasabot, ayaw lang sa ako og kalagot. Mga budots o mga budots, mga budots o mga budots. Kung isa ka sa kong pasabot, ayaw lang sa ako og kalagot. Para ni siya sa mga budots, para ni siya sa mga budas. Nagagmayg mga utok, sige lang og samok-samok. Para ni siya sa mga budots, para ni siya sa mga budas. Nagagmayg mga utok, sige lang og samok-samok. Mga budots o mga budots, mga budots o mga budots. Kung isa ka sa kong pasabot, ayaw lang sa ako og kalagot. Mga budots o mga budots, mga budots o mga budots. Kung isa ka sa kong pasabot, ayaw lang sa ako